Kristohanong Mahigmaon presents Ayaw Pagdalig sa Gugma. Ang dalan sa gugma, dili basta-basta. Hinay-hinay lang, kay dili lumbak ang gugma. Ayaw kaluya ni kabalaka, paabot lang sa Ginoo. Paabota ang itagana sa Ginoo, alang kanimo. Huwat lang, kay sama sa adlaw ang imong gugma musubang ra. Paabot lang yun. Ang gugma adunay saktong panahon. Ihangad ang tanan sa Ginoo ug pag-ampo diha kaniya. Iampo sa Ginoo ug pangayuan kaniya sama sa tanong buwak. Ang imong gugma musibol ra kini ug muswak sa iyang saktong panahon. Ipakita lang ang kaanyag ug ang kaambungan niini sa tanan. Ayaw ka ulaw ni kasuya na single gihapon ka. Paunha lang sa sila. Ayaw pagdalit, hinay-hinay lang. Kay kung masipyat ka, sama sa kahoy, tumba, magkapayod ka. Paabot lang yun. Ayaw ka balaka sa pagsalog sa adlaw. Kay ang adlaw, musubang ra pagbalik. Ihangad sa langit ang tanan ug pag-ampo. Kay ang pagpili lisod. Isalig ang tanan sa Ginoo. Sama ka lisod sa pagsukod sa gilawon sa dagat. Lisod gayud ang pagsukod. Ayaw kalaay sa pag-inusara, paabot lang. Ikanta na lang samtang nagpaabot ka. I-enjoy lang sa ang pagka-single o paabot sa gitagana sa Ginoo alang kanimo. Wait upon the Lord. Spend your time with your loved ones and friends. Enjoy life while still single. Andama lang sa imong kaugalingon. Sa imong pag-andam sa imong kaugalingon, sa paghuman sa pagkabot sa pangandoy. Isalig ang tanan sa Ginoo unya sa imong pagsugod sa pagpangita. Ug madamlag makita ra unya nimo. Ang ilang